Oy, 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 oy. Kanindot siya diri sa bukid. Oy, kay malingaw di ka diri ba? Masupsup ra ka og kanang gatas. Ang gatas sa baka di na kinalasambuggan pa. Kay gikan kini sa mama. Duha na tagkariling. Dapat dali sa mental hospital. Ikunta ka. 1, 2, 3. Igo. Igunta ka. 1. Igo. Tumba lagi. Lo, Uy, naalagi ka diri. naman gani pod ka diri gani. Wapa ni mo ay. Dalagan na lagi kag barok. Langan. Unsa na nimo duwa? Batulata. Batulata na nimo duwa? Oh. Mantog na imong naong murag lata. Ay. Kaya ba karon? Tutay lagi ka. Manami man ni gatas. Lo, tutay pa di ay ka. Dakok na nimo. O tutoy man gani papa gabi gani. Tutay pa imong papa? Papa tutoy yung mama gabi. Ang nang mata silirap yung mata gani. Dako na si tutoy man gani siya. Labi ani gatas tilaw ka. Ko ana oy, dako naman ka. Nagbatulata ka? Ikaw na unsa day ka? Ayan si Dua batulata oy. Ano naman? Imong naong mura naglata. Ikaw gani. Ang naong nimo murag ligid. Ikaw na, kahoy lagi na. Mama ni oso sa una good, wala bang gadgets. Unsa din na pangalan? Kanang kariling. Kariling? Ana amang ko ng kariling yan. Nahaprak si mong naong bahay bunal. Ana day na. Bati ka na oh. Ano kaya kako? Di ka na karon. Kako karon na. Nalagi ka dyan sa bukid. Oo, naapod gani ka. Sa kasa ka ba na mga pirmi? Ako man diri una. Dili man ikaw una diri sa bukid. Kung saan ka sa bukid ay? Batulato. Yan, buduwa ang batulata. Aka chinilas. Ako, bato, ikaw, lata. Imong naong marag lata. Yaga-yaga ay. Lagi kita ka mamaron. Tilaw, gatas. Tilaw. Nami na. Gatas ni papa. Papa, tutoy iba-iba. Tutay, papa. Tutoy ako papa, mama gabiti. Gatas. Gatas, tilaw ba? Gatas na ito. Lain ni mo ay. Gatas sa baka. Di na nasambugan pa. Kay kumpleto na. Tugit ka mama Ano yun. ba? Duha ta. Saban, batulata ta kariling. Batulata ta. Ay, baliw na to. Ibutang ng lata. Ibutang ang lata. Gigi. Ano nang atuan na nani? Tilapi ko be, tilapi. Tilapi. Na, nami na. Lagi mong lulipak. Ako na lang bagyon. Di na lang siya. Bato chinilas. Ano na lang ni? Sige. Ano na lang. Sinitsan ka, sinitsan ka. Kita mauna. Sige, sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yun na lang. Dilapit ah. Hindi ko ni mo kuha. Pildi ko. Gigi, kalabay. Wala, sige. Ay, bali na lang. Ano na lang. Bali, bato lahat na kariling. Ano ba? Sige. Kay, lainan yung matanahon. Matutuyoy kay tambok. Sakit ang luwas ko. Sige mo ko sup-sup ko. Sige lagi ka. Tutoy, ayaw na oy, mawalag gina imong hipon. Ako Ganun man di. Ako mangot sige tutoy, wala na yung hipon. Sige, ikaw na, kita ikay sisa. Ay, dali lang ko. Bagdak ko na to ba? Ano naman? Gusto na ko ako yung mabana. Ay, dako man kayo. Ayaw, sige, atras. Ayaw ba? Ayaw, sige, atras ba? Ayaw, namag man ka uy. Gusto ka nang pagdako nimo og ako kita magdayon? Ay, di ko rin may batib kag namang. Ako, butot man ka, butot. Ay, manaway man daay ka. Butot ka, butot, waka ka tubot. Dapat mo dadong ka sa punsap. Ibatimbang ka dito kay matubo ka. Ikaw ganit, bati ka na hong tambok. Dili ko ni hatag nimo imong gatas. Binabi. Gatas. Lapit ka bukid ron. Ato na bukid mo, lapit ka. Ikaw na nakoy labay mo. Dako nimo oy, tambok man ka oy. Tambok.